Guys, si Bibi guys, di mo kaon og utan kay ati kay mga guys. Shout out mga day guys. Shout out to next section ni Pride. Kay Lito Matinaw, Eligi Kilyo, Rio Cabido, Maritzo Gabotero, Felix Feliciano Putot, o kang Tiago. Thank you guys. Guys, hello mga guys. Hello. Hello. Naon may kuutan karon guys. Guys. Si Bibi guys, di mo kaon og utan kay ati kay mga guys. Guys, kaon na mga guys. Guys, oh. Amna. Utan na mi guys, kay way sudan guys. Puso na sila guys. Kaon guys. Kaon na mo guys. Kaon na mo guys. Guys. Papa. Am na. Ka pa. Nag-am na. Ha? Nag-am na. Am na. Ito mo. Utan, gulay. Gulay. Hmm. Oh. Ito ko na yung kay. Uwi na ko kaon. Oo. Good. Discord ko dito kay nisakay ko ship. Red kayo. Tara na. Tara guys. Utan guys. Malunggay with talbos ng kamote. Pagwapa mga guys, pagwapo. Bahaw ka natin guys. Bahaw guys. Hello mga guys. So mga guys. Yato na mo guys. Hello. Oh. Nay! About it guys. Sarap na ulam natin guys. Bahaw guys. Bahaw. Nay! Ataka! Ito. Dukot guys.
guys.